ato bitang paghuna-huna nga kining bino ba makalingaw, makahatag nimo og kalipay, makadaghan nimo og amigo. Munay atong pagtuo. Apan nag-ingon diri sa Proverb 20 verse 1, ang bino makahimo kanimong sabaan og buang-buang, busa ang paghubog-hubog binuang. So dili gid ay maayo igsuon nga mag-inom ta og bino, kay makapahimo gid ay natong sabaan, kay magpataka ra man tag istorya, kanang istorya bitaw nga walay pulos, mao na siya nga dili gid ay maayo. Unya makahimo na tong buang-buang kay wala naman tay batasan, kanang uban bitaw makita nimo nga pataka ra pangihi bisag daghang tawo kung nakainom na siya. Mao na niingon diri sa Bible, makahimo nimong buang-buang, busa ang paghubog-hubog nang ingon diri binuang. So binuang gyud ay subo sa igsuon, ayaw jud pag-apil ni anak kay binuang gyud ay na wa gyud pulos nga pamatasan, way pulos nga panghuna-huna. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw, dili ta mo apil ana igsuon. God bless.